Greetings in the name of Adonai Yeshua HaMashiach. Lang mag-isoon. Hindi na ako mataon ni Day. Hindi na ako mataon ng headset. Greetings in the name of Adonai Yeshua HaMashiach. Shabbat Shalom sa tanang mga Messianic sa Tibok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Og Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo ug mga Israelita nga napatlaag usab diri sa Tibok Pilipinas. Og Shabbat Shalom usab sa tanang mga nasod sa Israel. O didto sa nasod sa Israel, sa tanang mga Messianics didto sa nasod sa Israel. Shabbat Shalom kanatong tanan. Shalom alino al kol Yisrael, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Dalaygo ng Adonai ug maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Kay ano'y kulim lasot dabar ni gid haymit, ila biad haymit, kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Ang atong topic nga hisgutan ning taknas kagabion, usa ka unique nga topic, dili bakuna ang solusyon, kundi paghinulsol. Ang buot ipasabot nga ang katawhan mitalikod sa iyang Elohim tungod sa iyang relihiyon. Ang relihiyon sa katawhan maoy nahimong hinungdan nga ang tao mipahilayo sa tinuod nga Elohim. Ang relihiyon ang hinungdan nga ang tao mibiya sa pagtuman sa sugo ug balaod sa Elohim. Tungod sa doktrina sa relihiyon nga iyang gisunod. Ang relihiyon maoy nagtukmod sa tao sa pagpahilayo sa Elohim. Ang relihiyon maoy nagtukmod sa tao sa paglapas sa mga sugo ug balaod sa Elohim nga mauntay makapaluwas kaniya. Ang reliyon mao ang instrumento ni Satanas sa pagpahisalaag sa tao gikan sa kamaturan. Kanang giingon nila mga igsoon nga religion is a way, but Yeshua is the way. Half truth ra na siya mga kaigsunan. Truth, Yeshua is the way, but religion is a deception by Satan to all mankind. Maunay tinuod, nahilayo ang mga tao sa Elohim gumikan sa pagsunod sa doktrina sa reliyon. Og hinumdumi nga ang doktrina sa reliyon kanunay mukontra sa sugo og balaod sa Elohim. Walay reliyon nga iya sa Elohim. Kung naamay usa, ambot lang. Mga igsoon, palib ko ng Bible na kung gamay doy. Anang blue. Walay reliyon nga iya sa Elohim. Ang tanang reliyon iya ni Satanas. Kay imbes nga ang mga leader karon sa reliyon, sama sa mga obispo o mga kaparian, sama sa papa sa Roma, o mga kardinal, mga pastor, mauuntay mag-awhag sa katawhan sa paghinulsol niining panahon sa gitawag nilang pandemic. Ang bakuna naman hinuon maoy ilang gi-endorso ngadto sa mga tao. Nganuman, kay dili sila buot nga maghinulsol. Dili sila buot nga mobalik sa pagtuman sa mga sugo ug balaod sa Elohim ang mga tao o sila mismo. Tukma kayo ang giingon sa pinadayag 9:20. Ang uban nga wala mga matay pinaagi sa katalagman, wala maghinulsol sa ilang daotang binuhatan. Wa maghinulsol sa ilang daotang binuhatan. Nagpadayon sila sa pagsimba sa mga demonyo o mga Diyos-Diyos nga bulawan, plata, bronze, bato o kahoy nga dili makakita, dili makabati o dili makalakaw. Wala usab nila hinulsuli ang ilang pagkamamumuno, pagkasalamangkero, pagkamakahilawason o pagkakawatan. Matuman yod ang gisultis pinadayag 9:20. Ni anatas katapos sa mga adlaw, nagsunod-sunod ang mga katalagman. Halos di na nato mabilang ang mga katalagman nga nahiaguman sa atong nasod ug di lang kay sa atong nasod ra sa tibuok kalibutan. Ang mga tao maigsuon nga dili mamatay sa katalagman, pinaagi sa mga katalagman nga miabot kanila, wala gyapon maghinulsol. Pagdagsang sa COVID-19 nagiingon nila, ang mga tao wa maghuna-huna sa paghinulsol. Ang mga leader sa reliyon
wala mag-aghat sa mga tao sa paghinulsol. Ang ila hinoong giendorso sa mga tao ug ang atong gobyerno nag-endorso hinoon sa bakuna. Nga unta ang tambal sa mga kastigo, ang solusyon sa mga katalagman, maura man gyud ang paghinulsol kung ang Biblia maoy basihan. Ngano man gyud nga nagdumili ang atong mga leader sa reliyon, mga kaigsunan, sa pag-auhag sa mga tao sa paghinulsol. Imbis nga ilang dasigon ang ilang mga membro sa paghinulsol, ang mga kaparian nato, mo naman noy nagsigig sol-sol sa atong mga panggobyerno, sa atong gobyerno sa pagbakuna sa mga tao. Mo ba nay solusyon ngayon nakita sa kastigo? Dili. Kana maoy solusyon. Hinunoa ka ng inyong gibuhat nga inyong pabakunahan ng tao, gisamutan hinon ninyo ang katalagman nga mahitabuon niya sa tao. Sumala sa akong nadhibawan nga balita gikan ni Dante Maravillas maigsoon nga didto sa unsay ngalan sa UK, 191,000 ka mga tao ang nangabuta human sila mabakunahi. Kita ni mo na. Muna'y mga resulta, mga igsoon. Muna'y resulta. Wa ta kabalo kung unsa sad ang mga epekto o side effect sa bakuna nga atong gidawat sa Pilipinas nga gikan sa China. Ni pinadiyag ni 21 nagtug-an ginato. Pag hinulsol ra giday unta ang solusyon, pero unsay gisulti ang wala mga matay sa mga katalagman, wala maghinulsol sa ilang daotang binuhatan. Nangita sila glaing paagi nga malutsa nila ang mga pandemya, ang mga kamatay, ang mga katalagman, malutsa nila pinaagi sa ilang kaugalingong paagi, og mauna ang ilang nahunahunaan nga mao ang bakuna. Nagpadayon sila sa pagsimbas mga demonyo og mga Diyos-Diyos nga bulawan, plata, bronze, bato, kahoy nga dili makakita, dili makabati ug dili makadalakaw. Sa to pa, padayon sila sa pagsimbas mga ribulto. Padayon sa pagsimbas mga Diyos-Diyos nga dili tinuod nga Dios. Mga ribulto nga binuhat sa mga kamot sa tao. Unya, kinsang tawhan na ang nagbuhat ang mga ribulto. Maay ra ba untag mga taong balaan? Mga tao rabag yung mga sugarol, mga palahubog, mga taong gikan sa bilangguan ang nagsalsal ni anang imong ribulto nga imong gisimba. Diyos matud pa sa Biblia, nagpadayon sila sa pagsimba sa mga demonyo. Ang tawag sa Biblia sa mga Diyos demonyo nga og mga Diyos nga bulawan, plata, bronze, bato, kahoy, ribulto nga dili makakita, dili makabati, dili makalakaw. Demonyo ning mga tawhana, demonyo ning mga matanga, mga igsoon. Wala usab nila hinulsuli ang pagka-mamumuno, pagkasalamangkero, pagkamakihilawason, pagkakawatan, pagkasugarol, pagkapalahubog, pagkababairo, pagkakurakot. Wa nila hinulsuli. Hinunua, nagpadayon sila sa pagpangurakot. Ang ato mga government officials, mga igsoon, padayon sa pagpangurakot. Padayon sa pagsuyop sa mga kwarta sa mga tao nga ilang natigom, sama sa kwarta sa PhilHealth, kwarta na sa mga tao, gipunayag ilog, gipunayag suyop, mga igsoon. No? Wala usab nila hinulsuli kanang mga matanga sa buhat nila. Insakto ang gisultis penadeyag 9:20. Apan ako mga igsoon, isip alagad sa Adonai Elohim, mag-auhag kaninyo sa paghinulsol. Sumala sa Biblia. Og unsay inyong hinulsulan, hinulsuli ang inyong pagsalikway sa mga sugo ug balaod sa Elohim, sama sa inyong pagsimba sa mga ribulto. Aba, itong isgutan pinadiyag 9:20. Hinulsuli ang pagsalikway sa mga pagsalikway ninyo sa Shabbat,
kay gipulihan ninyo sa adlawng Domingo ang pagsalikway ninyo sa mga kapistahan sa Elohim, kay gipulihan ninyo sa mga pista sa inyong mga patron, sama sa pagkaon ninyo sa mga hugaw nga mga mananap, sama sa baboy ug sa uban pa. Mo na inyong hinulsulan. Mo na akong iahwag sa inyo, hinulsulina na ninyo. Mga igsoon, kay mo na hinungdan nga kastiguhon ta sa Elohim. Ha? Mo hingod kastiguhon sa Elohim ang katawhan. Mga igsoon. Pero ang gisulti lagi spindadayag, wa tay mahimo. Di gid kuno maghinulsol ang mga tao, nga wa mga matay. May no tagkatusang nga matay, adiserto na matay, naghinulsoldaan sa iyang mga sala. Wa sad ta kasiguro nga naghinulsol sila bago sila namatay sa katalagman. Niya ay nabilin nga mga buhi, wa sad maghinulsol, padayon nga pog simbas rebolto, bato, kahoy ug simento, padayon sa mga bisyo, padayon sa pagkapalahubog, padayon sa pagkakawatan, padayon sa pagkamangingilad, padayon sa pagkahinapi, padayon sa pagkakawatan, padayon sa pagkapalahubog mga kaigsunan, padayon sa pagkababairo, padayon sa pagpanika sa ilang isikataw, padayon sa pagpamakak ngadto sa mga tao, pinagis pagwali nila sa mga dili kamaturan, sa mga bakak nga mga pagtulunan. Dapat maghinulsol mo gikan sa mga kaparian hangtod sa mga membro sa mga relihiyon, mga kapasturan, mga protestante, hinulsol mo sa inyong mga sala. Kay apil sa kastigo ang inyong reliyon. Apil mo sa kastigo sa Adonai. Kay inyong gisalikway ang iyang adlaw igpapahulay nga maong Shabbat. Kay gipulihan niyo sa Domingo. Apil mo sa kastigo sa Adonai. Kay gipulihan niya ang inyong mga kapistahan, ang iyang mga kapistahan sa inyong mga pistas, inyong mga patron. Apil mo sa kastigo sa Adonai kay mga hugawan mo, kusog mo mangaon ug hugaw pagkaon sama sa mga baboy, hugaw nga mga mananap. O uban pa. So, anhita sa Teshuvah. Sa Hebreo, ang pulong paghinulsol Teshuvah. Teshuvah is the word for repent, which comprises the two steps involved nahom. Hebrew na word nahom, to feel, regret, or sorrow. Anshuv, meaning to return. In salvation, this change involves both a turning from sin and a turning to Elohim. We obey Elohim by keeping His commandments, not to be saved, but because we are saved. Mao nay angay ninyo untang masabtan, mga igsoon, bahin sa paghinulsol, bahin sa Teshuvah. The 4 steps of Teshuvah. Recognize that you did was wrong. Recognize that what you did was wrong. Ikaduha, regret what you did wholeheartedly. Ikatulo, resolve not to do it again. Ikaupat, muna 4 step of Teshuvah. Ikaupat, refrain from doing it the next time you are faced with the same situation. Ato ning basahon unyas binisya mga igsoon. Ang Teshuvah mao ang pulong alang sa paghinulsol nga naglangkob duha ka mga lakang nga nahilambigit sa nahom. Nahom, Hebrew, meaning sa pagbati, sa pagmahay o sa kasubo. Ha? Onya og sa syob nga sa pagbalik. Munang Teshuvah, ang syobya meaning sa pagbalik, munang returning. Pagbalik ngadto sa Elohim, pagbalik ngadto sa mga sugo og balaod sa Elohim, og pagbiya og pagtalikod usab sa imong kasalanan, sa imong pagkamasinupakon ug sa imong pagkagahig ulo. Nganong gahi kag ulo? Kay mas sundon man gid nimo ang doktrina sa inyong reliyon kaysa mabasa sa Biblia. Sa kaluwasan kini nga pagbag-o naglambigit sa duha.
sa pagbiya gikan sa sala o sa pagliso ngadto sa Elohim. Mituman kita sa Elohim, pinaagi sa pagbantay sa iyang mga sugo, dili aron maluwas, kundi tungod kay kita naluwas na. Mao na ang pagtuman sa sugo. Ha? Tungod kay kita naluwas na. Mutuman ta siyang sugo kay naluwas na ta. Ang pagtuman di ay sa mga sugo o balaod maoy buhat sa mga tao nga naluwas na. O ang pagsupak sa mga sugo o balaod maoy buhat sa mga tao nga wala pa maluwas. Sama sa nahitabo sa katawhan sa Israel dito sa Ehipto. Wala sila hatagi sa bisan unsang balaod nga wala pa sila maluwas. Kumanin na ha? Ang katawhan sa Ehipto, ang mga Israelita dito sa Ehipto, wala sila hatagi sa bisan unsang balaod sa wala pa sila maluwas. Apan human sila maluwas gikan sa Ehipto, ay ha pa sila gihatagan sa balaod. Yan, sabtan ninyo, nakuha na ninyo. Sige man gyud mo balik-balik og pananaw anang 10 commandments, mga igsoon kada Semana Santa. Inyo man gyud tan-aw ng 10 commandments, tan-aw ako no. Kung di ba grasya ang kaluwasan sa Israel nga nahitabo dito? Giuna ba ang paghatag balaod sa balaod? Gikondisyonan ba sila nga hatagag balaod, ipatuman balaod aron sila luwason? Di ba wala? Walay bisan unsang balaod nga gihatag kanila. Isip condition silang kaluwasan? Wala. Giluwas sila sa kusganong bukton sa Elohim. Giluwas sila nga walay bisan unsang kondisyon sa balaod. Apan human sila maluwas gikan sa Ehipto, human sila makatabok sa pula nga dagat sa inyong hibaluan. Sa Hebrew, Yamsop, sa dagat sa mga bugang. Human sila makatabok ang Israel sa Yamsop, mga igsoon, ay ha pa sila gihatagan sa balaod. Gidala sila sa Sinai o dito gihatagan sa balaod. Naluwas na sila itong panahon na wala pa. Mo na ipangutana. Ikaw, mangutana ko nimo, sa dihang nga katabok na sila sa pulang dagat, kamong mga Kristiyanos, kamong mga pastor, mga ministro nga namati, o mga membrong ordinaryo nga namati, sa dihang nakatabok na ang Israel sa pulang dagat, ang pangutana nako niyo, naluwas na sila to, wala pa. Ulipon pa silang paraon o dili na? Tingali, tinaw, bisan bata ang mutubag, luwas na. Di na sila ulipon, kay patay na, nangamatay na mga Ehiptohanon, nangalunod na sa dagat ang mga Ehiptohanon. Sa ito pa, hingpit na ang kaluwasan nga naangkon sa Israel. Ni adtong panahon na nga nakatabok na sila sa pulang dagat. Sa diyang luwas na sila, hingpit na ang ilang kaluwasan. Gihatagan ba sila sa balaod? Human ni adto o wala? Gihatagan sila sa balaod. Gidala sila ni Moises ngadto sa Sinai. Ang Adonai ningon, dad-ang katawhan ngadto sa bukid sa Sinai. Muatubang sila kanako dito tulo ka adlaw. O kung sa inahitabo, giingnan ni Moises ang katawhan, pangandam kamo, ayaw kamo paglaba kamo sa inyong biste, ayaw kamo pagduol sa mga babae sulod sa tulo ka adlaw. Kay mo atubang kita sa Adonai dito sa bukid sa Sinai. Unsay gibuhat nila pag-atubang nila sa bukid sa Sinai? Gihatag ang mga balaod. Gihatag ang napulo ka sugo. Sa ato pa, gihatag ang napulo ka sugo, gihatag ang mga balaod, human sila maluwas sa hingpit. Muna nga ang pagtuman dahil sa balaod, alang sa mga tao nga naluwas na sa hingpit. O ang pagsupak dahil sa balaod, maoy buhat sa mga tao nga wala pa makaangkon sa hingpit nga kaluwasan. Sa ato pa ang kaluwasan sa mga Kristiyanos nga ilang gidahom-dahom sa mas mga Baptist nga nagdahom silang luwas na sila, mga Pentecostal luwas na sila, mga born again nagangkon luwas na sila. Dahom-dahom rana nga klases kaluwasan, pero ang tinuod wa pa mo makaangkon sa kaluwasan kay ang balaod wala pa ninyo madawat. Kay ang hatagan sa balaod katong taong nadawat na ang hingpit nga kaluwasan. Ang pattern sa atong kaluwasan wala lain ang Exodus kanang sa Episodos 8:9. Ha? Kay pinaagi sa grasya kamo nga luwas, dili pinagi sa inyong buhat. Ha? Aron walay tawo magpasigarbo, buhat kini sa Elohim. It is the work of God. Ha, matud pa. Dili kini buhat sa tao. For by grace we are saved. Grasya ang kaluwasan. Not of works, lest any man should boast. Matud pa sa Biblia. Aron walay taong manghambog, walay taong magpasigarbo. Grasya ang kaluwasan mo ni.
Ang kaluwasan sa Israel, grasya. Kinsa man sa Israelita ang manghambog nga kung wa pa namo sunda ang Shabbat, di gini makagawas kamot ti Paraon. Kinsa man sa Israel manghambog kung wala pa namo sundang mga kapistahan, di gini makagawas kamot ti Paraon. Kinsa man sa Israel manghambog kung wala pa namo likay ang mga hugong pagkaon, di gini kaluwasa, di gini makalingkawas sa kamot ti Paraon. Walay manghambog nila. Kay walay kasuguan nga gihatag sa ila, sa didto pa sila sa kamot ni Paraon. Apan giluwas sila sa grasya sa Elohim. Busa di sila makapanghambog og buhat kini si Elohim. It is the words of God. Matud pa sa Galacia ay pagnadoy. Kay ngit kay tong modulo mga tong panagway. Oh, mo na naa mga kaigsunan. Ngahinaot masabtan ninyo ang pattern sa kaluwasan sa Efeso 2:8-9. Nga buhat nas Elohim. Mausad ang kaluwasan nga nitabo sa Israel. Buhat sa Elohim. Dili buhat ni Moises, dili buhat sa ilang pagtuman sa sugong balaod. Oh. Sa ato pa mga igsoon, gihatag ang balaod sa mga taong naluwas na. Human sila mag-angkon sa hingpit nga kaluwasan. Sa diyan nakatabok na sila sa pulang dagat. Sa yamsok ay iha pa sila gihatagan sa balaod. Ang sayop man gud nga gitudlo sa mga reliyon nga ang pagtuman sa mga sugo o balaod maoy pag-ulipon sa tao kuno o paghikaw sa tao sa iyang kagawasan mo nay sayop sa inyong mga utok. Naunsa man ang utok niyo, giburingog. Giburingog ang mga utok sa mga leader sa reliyon nga nagtudlo nga ang pagtuman sa sugog balaod mao'y pag-ulipon sa tao o mao'y paghikaw sa tao sa iyang kagawasan. Yan ang sayop ninyo. O midason pa sila nga ang pagtuman sa mga sugog balaod walay labot sa kaluwasan. Tiaw mo na. Wa lagi labot sa kaluwasan kay ang pattern nato dito sa Israel wa labot sa kaluwasan pero human sila maluwas maintenance sa ilang kaluwasan mo ang pagtuman sugog balaod kay human sila mag-angkon sa hingpit nga kaluwasan hingpit na nga kaluwasan ang naangkon nila human sila makatabok sa pulang dagat pero ang pangutana nakaabot na ba sila sa yuta saan wala pa kamo karon nangangkon mo nga naluwas na mo mga born again mga Pentecostal mga Baptist nagangkon mong luwas na mo ang pangutana nakaabot na ba mo sa langit. Nag-rapture na ba? Nadala na ba mo sa rapture? So, ang inyong pagpangangkon nga hingpit mo kaluwasan, pareha gyapon sa Israel. Nga hingpit ng ilang kaluwasan, pero wala pa sila kaabot sa yuta saad, mahinungdan, nga gihatagan sila sa mga sugog balaod. Aron mao ilang himuong paagi sa ilang kinabuhi, aron makasulod sa yuta sa saad. Niya karon, naangkon na nato ang hingpit nga kaluwasan, pinaagi sa anong pagtuo sa dugo ni Yeshua Misaya. O niya pagkahuman, mamalibad ta sa pagsunod, pagtuman sa sugog balaod. Ang pangutana, makaabot ka sa yuta sa saad? Makaabot ka sa New Jerusalem? Makasulod ka dito? Makaabot ka sa gitawag gituohan ni mong rapture? Madala ka na? Nga sa pagkakaroon, masinupakon ka sa sugog balaod? Unsay gibuhat sa Israel? Nangaturungan ba sila? Naingon ba sila? Moises, di namin magkinahanglan na ng sugog balaod. Anuman, hingpit na ang among kaluwasan, luwas nami. Save forever. Once we are saved forever. Monay Doctrinas Baptist. Kung ang mga Israelita pareha pag-utok sa mga Baptist, na once you are saved forever. Ang nga na pag-utok ang Israel, malibad sila, Moises, save nami forever. Di na kinahanglan nga mudawat pa may anang sugog balaod. Kay ang kaluwasan Moises dili pinagig buhat grasya. Ang grasya Moises kumo pa nay katarungan sa mga Israelita, mamaliban sila sa sugog balaod. Mo nay katarungan ninyo. Di ba? Ang katarungan ninyo mga Baptist baluktot, ang katarungan ninyo mga Pentecostal baluktot, ang katarungan ninyo mga born again baluktot. Kay wa masubay sa pattern sa kaluwasan sa Israel. Ang Israel wa mamaliban. Hinunoa unsa ilang gisulti, Moises, mahadlok man mi Moises mo tubang sa Elohim kay mamatay mi. Di mi kakaya paminaw siyang tingog. Ikaw nalay pakigatubang dito Moises. Pero timan ini, Kol Asher Deber Adonai na Ase Winishma. Muna ilang gisulti. Ang tanan ngay pamulong sa Adonai, among buhaton ug among paminaw. Ikaw lay paminaw Moises, pero sultihin mi kung unsa isulti sa Adonai. Kay ang tanan nga isulti sa Adonai kanimo, among paminawon ug among buhaton.
Shabbat Shalom ug may gabi kanimo Sister Jemima Solabo. Salamat sa imong pagpananaw. Sige, padayon ta mga kaigsunan. Mao nay sayop sa mga relihiyon karon. Muna ako mag-awhag kaninyo sa paghinulsol. Aron dili mo maapektuhan ni ining katalagman, ni ining pandemic o unsa pang mga epekto unya ni ining bakuna, mga igsuon, paghinulsol mo sa inyong mga sala. Paghinulsol mo sa inyong masinupakon sa iyang mga sugog balaod. Salmo, niingon pa, atong basahon ang Salmo, kay niingon man gud lagi sila, nga wala gilabot sa kaluwasan, mga igsuon. Unya, paghikaw kuno sa tao sa iyang kagawasan, kining balaod. Pag-ulipon kuno sa tao, mga igsuon. Atong basahon ang Salmo, kung ingon ana ba, ang utok ni Salmista David. Salmo 119, 43 ngadto 48. Itugot nga makasulti ako kanunay sa kamaturan, matod pa ni Salmista David. Unsa ang kamaturan? Torah. Naana mabasa sa bersikulo 142. Your Torah is truth. So itugot nga makasulti ako kanunay sa kamaturan nga mao ang Torah. Kay ang akong paglaom anaa sa imong mga lagda. 44. Tumanon ko kanunay ang imong balaod hangtod sa kahangturan. Matod pa ni Salmista David. 45. Magkinabuhi ako sa hingpit nga kagawasan, kay nagmatinumanon man ako sa imong mga sugo. Iyo mo na, lahi di ay utok si David, ikumpara sa mga utok sa mga pastor, ikumpara sa mga utok karon sa mga Kristiyanos ng mga reliyon. Kay para nila, burden ang sugo sa Adonai. Pag-ulipon sa tao ang sugo sa Adonai. Paghikaw sa kagawasan sa tao ang sugo sa Adonai. Kay gusto nila gawas nun sila sa pagbuhat sa sala. Gawas nun sila sa pagkaon sa baboy nga di makasala. Pero unsay gingon ni Apostol ani Salmista David, magkinabuhi ako sa hingpit nga kagawasan, kay nagmatinumanon man ako sa imong mga sugo. Dili di ay hingpit nga pagkaulipon. Dili di ay paghikaw sa tao sa kagawasan ang pagtuman sa mga sugog balaod, kundi ang pagtuman di ay sa sugog balaod mo'y makahatag kanimo sa hingpit nga kagawasan. Hingpit nga kagawasan ang imong maangkon kung tumanon nimo ang sugog balaod sa atong makagagahom nga amahan ng igsoon. 46. Isangyaw ko ang imong mga sugo at tubangan sa mga hari, og dili ako maulawan. May Haring David. Kay mong sangyaw pa sa iyang mga sugog balaod, mga igsoon at tubangan sa mga hari. 47. Gikalipay ko ang pagtuman sa imong mga sugo nga akong gihigugma. Layo kay si Haring David sa mga kapastoran. Mga pastor naglagot sa sugog balaod. Pero si Haring David nahigugma sa sugog balaod. 48. Gitamod o gihigugma ko ang imong kasuguan, og mamalandong ako sa imong mga balaod. Lahi kay utok si David, lahi kay pagtuo si David sa mga pagtuo sa mga pastor. Unya ang mga pastoron kusog kayo mag-memorize sa mga pulong ni David. Salmo 23, Salmo 121, may kay memorize sa mga Christians sa mga pulong ni David. Salmo 91, memorize ang Christian sa pulong ni Moises. Pero sopak sila sa gisunod o gituohan nila ni David o gituohan nila ni Moises. Ezekiel 18, 20-23. Apan mo ingon kamo, nganong dili man magantos ang anak tungod sa sala sa iyang amahan. Kung ang anak magtuman sa balaod og dili manglimbong og magmatngon hinuon sa pagtuman sa akong sugo, maluwas gayud siya. Sa laing pagkasulti, mabuhi gayud siya. Apan ang tao nga makasala, mamatay. Ang anak dili magantos tungod sa sala sa iyang amahan, sama nga ang amahan dili magantos tungod sa sala sa iyang anak. Ang taong matarong gantihan gayud sa iyang pagkamatarong, ug ang taong dautan silutan tungod sa iyang pagkadautan. Naana sa mabasa sa nato mga igsoon sa Panultihon kapitulo 12 versikulo 42. Nga kung unsa lagi buhaton nimo, mao na imong madawat nga ganti. Atong basahon. 12:14. Panultihon 12:14. Ang ganti sa tao mag-agad sa iyang gipamulong.
Ha? Mag-agad sa iyang gipamulong o gibuhat og maiya gayod ang angay kaniya. Ang ganti sa tao, mag-agad sa iyang gipamulong o gibuhat. So sakto ang gisulti sa ni propeta Ezekiel, ang taong matarong gantihan tungod sa iyang pagkamatarong, og ang taong dautan silutan tungod sa iyang pagkadautan. Muna na. Ha? Kung unsay imong buhaton, mo na imong maangkon. Sala ang imong gibuhat. Pagsupak-supak sa balaod ug sa sugo sa ilohi ang imong gibuhat, gantihan ka sumala sa imong gibuhat. Ha? Timan ang gisulti diya, kung ang tao kuno magtuman, kung ang anak magtuman sa balaod ug dili maglimbong ug magmatnon hinuon sa pagtuman sa akong mga sugo, maluwas gayud siya. Maluwas. Di ay ang magtuman sa sugo. 21 bersikulo 21. Apan kung ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo og mutuman sa tanan kong mga sugo og magbuhat subay sa balaod og sa katarong, maluwas siya og dili mamatay. Kita di mo na. Ang tao nga mutuman sa sugo sa Adonai, ang tao magbuhat subay sa balaod og sa katarong, maluwas siya, mabuhi siya og dili mamatay. Di ka mamatay sa COVID, di ka mamatay sa virus mga igsoon. Di kay papahamag sa Adonai bakunawa kung magtuman ka sa iyang sugog balaod. Maluwas ka. Pero di mo magtuman sa sugog balaod, patay gyud mo mga igsoon sa katalagman. Di lang kay COVID ray katalagman na to ha. Naapay mga linog, naapay mga bulkan. Versikulo 22. Kalimtan sa hingpit. Apan kung ang tao kuno, taong dautan maghinulsol, ha? Sa 21 kaganina, kung ang taong dautan maghinulsol, mao na akong awhag ninyo pag hinulsol mo. Gitawag ang taong dautan sa unsang pagi nahimo kang taong dautan kay masinupakon ka sa mga sugog balaod. Kay ang taong matarong nagtuman sa sugog balaod. Di ba? Basahan na Ezekiel 18 bersikulo 19 ngadto 23. Ang taong nagtuman sa balaod gitawag nga matarong. Sa ato pa ang taong nagsupak sa balaod gitawag nga dautan. Apan kung ang taong dautan katong masinupakon sa sugog balaod, katong nagsimbas mga Dios-Dios, katong nagsimbas mga ribulto, katong mga naglapas sa Shabbat, katong mga naglapas sa mga pistas Adonai, katong mga nagkaon sa mga hugong pagkaon, dautan ka nga tao sumala sa Biblia mo'y pasultihon. Kung maghinulsol kuno ka sa tanan mong sala sa imong pagkamasinupakon, pagkamalinapason sa iyang sugog balaod, unya mutuman ka, maghinulsol ka sa tanan mong sala nga iyang nahimo og mutuman ka sa tanan niyang mga sugo og magbuhat subay sa balaod og sa katarong, maluwas siya. Matud pa sa bersikulo 21, og dili mamatay. Di ka mamatay sa katalagman. Mga igsoon, di ka mamatay sa COVID. 22. Kalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala og tungod kay gihimo man niya ang matarong, maluwas gayud siya. Unsa man ang paghimos matarong? Unsa man ang matarong? Tura. Roma 7:12, ang balaod balaan matarong ug maayo. Matarong ang balaod, matarong ang tura, maayo ang tura, balaan ang tura. So kung buhaton nimo ang matarong, sa to pa buhaton nimo ang tura, mga igsoon, maluwas gayud siya. Maluwas gayud ka. 23. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Palabihon ko pa hinuon nga maghinulsol siya sa iyang sala aron maluwas siya. Mao nay gusto sa Adonai. Gusto sa Adonai maghinulsol ang tao. Di siya malipay mamatay ka. Ha? Mayong gabi og Shabbat Shalom, Brother Sunnyboy Laskay. Mayong gabi kaninyo, salamat sa inyong pagpananaw. Unsa giingon sa bersikulo 23, dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Di gid malipay nga dunay mamatay ang tao nga di makahinulsol. Muna ako magsigog awhag kaninyo sa paghinulsol. Way laing solusyon ang paghinulsol. Dili ang bakuna mo'y solusyon. Palabihon ko pa hinuon nga maghinulsol siya sa iyang sala aron maluwas siya. Nag-ingon ang Adonai Elohim. Bersikulo 24. Apan sa diha nga ang usa ka taong matarong mubiya sa iyang pagkamatarong og magpakasala og magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa taong dautan, magpadayon ba siya nga mabuhi? Tubag, dili. Ha? Kung ang usa ka taong matarong, mga igsoon,
matarong na ka, naluwas na ka sa dugo ni Yeshua Misaya, nagsugod na kagtuman sa Torah, nagkinabuhi na ka sa Torah, apan mobiya ka sa pagkamatarong, mobiya ka sa Torah, ug magpakasala ka, kay magmasinupako na ka sa Torah, ug magbuhat na ka sa salawayong butang. Simba na kag Domingo, kaon na kag baboy. Ha? Salawayong butang, nga gibuhat sa taong dautan. Magpadayon ba siya nga maluwas? Magpadayon ba siya nga luwas? Magpadayon ba siya nga buhi? Ang tubag, dili. So, sayop di ay, ang Doktrinas Baptist, one saves, always saves. Di ba? Perting sayo pa. Anilang bersikulo 18:24. So, palpal na ang Doktrinas Baptist, mga igsoon. One saves, saves forever. Di man daay kuno maluwas. Dili na gayud hinumduman ang mga tarong niyang buhat. Dili na gayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat tungod sa pagbudhi og sa sala nga iyang nahimo, busa mamatay siya. So, wala ang one save, saves forever. Pag makasala ang tao, na ay kondisyon ang imong kaluwasan. Luwas ka, panahon nga nagtuman ka sa sugog balaod sa ilong, kay ikaw naluwas na sa dugo ni Yeshua Misaya. Pero kung muhunong ka, biya ka sa imong pagtuo, mobiya ka sa pagsunod sa Torah sa Adonai, patay kang bata ka. Di kuno ka mabuhi. Matud pas 18:24. Ang upat ka mga lakang sa Teshuvah, balikan na to, the fourth step of Teshuvah. Ang upat ka mga lakang sa Teshuvah, una, elha og angkuna nga ang imong gibuhat dautan. Mauna ang unang lakang, ang sa upat ka lakang sa paghinulsol Teshuvah. Elha og angkuna nga ang imong gibuhat dautan. Ang paglapas nimo sa mga sugo og balaod sa Elohim dautan. Ang pagsimba nimo sa mga ribolto dautan. Ang pagsimba nimo sa adlaw nga Domingo dautan. Ang pagkaon nimo sa mga hugong mananap dautan. Ang pagsaulog nimo sa mga pista sa mga pagano sama sa Christmas, Valentine's Day, kalag-kalag, Semana Santa, kana dautan. Kay kana mao ang pagsukol o paglapas sa mga sugo o balaod sa Elohim. Kanang mga kalihukan sa mga paganong reliyon, mga dautan kana. Kay wala kana sa Biblia, mga kaigsunan, og mao kana ang kakompetensya sa mga sugo og balaod sa Elohim. Sumala pa sa Marcos, mga igsoon, city size, atong mabasa na Marcos city size, no? Sige ingon diya Marcos city size. Si Yeshua mitubag kanila, wala gayod masayop si Isaiah sa iyang panagna, mahitungod kaninyo, mga tigpakarong ingnon kamo, mga tigpakarong ingnon kamo. Sumala sa giingon sa Elohim nga gisulat ni Isaias, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Elohim ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Kita nimo na mga igsoon. 8. Og midugang si Yeshua sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Elohim, og mauhino inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Og miingon pagayod si Yeshua, maantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Elohim, aron lamang matuman ang inyong mga kaugalingong pagtulunan. Maunay nahitabo sa mga reliyon. Muna mo yung walay reliyon nga iya sa Elohim. Kay ang reliyon ron nagmugna og mga balaod aron ipatuman sa mga tao, samtang ang sugog balaod sa Elohim ilang gipasagdan nga dili matuman. Ato kunong basahon ang Kolosas kapitulo 2 bersikulo 20 ngadto 22. Unsa giingon diri sa Kolosas 2 20 ngadto 22. Kung namatay na kamo uba ni Misaya og naluwas na gikan sa mga sakto ba? Naluwas nagikan sa mga espiritu nga naghari ning kalibutana, nganong magkinabuhi man kamo ingon og iya pa kamo niining kalibutana, nganong magtuman pa man kamo sa mga sugo ingon sa ayaw pagkupot niini, ayaw pagtilaw ni ana,
ayaw paghikap ni ana ngad ni ana. Mo ni mga sugo ang buot ipasabot ni Adonai Yeshua sa tagna ni Isayas, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Elohim ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ha? Busa kani mga tawhan na nagpasidungog kanako sila mga ngabil. Mamita nang gingol yo. Mo ning balaoran nga ingon Pablo, ayaw pagkupot, ayaw nga ilang gipadako na wala man astura. Ha? Ayaw pagtilaw niya na wala na astura. Ayaw paghikap niya to. Dili na magpulos kining tanan, human kini magamit kining mga sugo og mga pagtulunan nga binuhat lamang sa tao. Matod pa ni Apostol Pablo Colosas 2:20 ngadto sa 22. Sa to pa binuhat lang sa tao lagi. Kawang lamang ngayong pagsimba kung ang imong gitudlo ang sugo nga balaod lamang sa tao. Kung sa man ang balaod nga gibuhat sa tao ron, ang baboy pastor, di na mo kuno na di ba na ipakaon da ang tugon ang baboy pastor? Tubag po ni pastor. Sa una, Brad, panahon nila ni Moises, sa ila na sa mga Israelita, karon ipakaon na ang baboy, makaon na gilimpyuhan naman doon, mabasa na tas buhat Jace, gilimpyuhan na ang tanang mananap. So, makaon ang baboy, plus hugasan pa nato daan, bago lutoon, alimpyo na yung baboy. Naanas tura. Mao ba na nakasulat sa tura, kanang katarungan sa pastor? Wala. Binuhat sa reliyon. Muna yung mga sugo, mga balaod na binuhat sa reliyon, mga filosofiya sa mga leader sa reliyon, nga gipatkaon o gipatuman sa mga tao. Muna nga, ang ilang pagsimba, kawang lamang. Dili madawat. Ang ilang pag-alaga, dili madawat. Mga igsoon. Gipasagdan nila ang sugog balaod, gipasagdan nila ang tura. Kaklaro sa tura, ang sugog balaod. Nga gidili ang mga hugang pagkaon, mga matay mo, dungan kong mga kaon mo sugang pagkaon, tapos wala gisugos tura ang pagsimba sa adlong Domingo, ang gisugos sa tura nga maghimuong balaang panagkatigom sa adlong ikapito nga mao ang Shabbat. Unya, inyo yung doktrina nga sa Domingo simbahon ang Ginoo, sa Domingo himuon ang balaang panagkatigom, muna giingon nga gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Elohim. Og mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iyara sa tao. Muna mga reliyon, puro na iya ni Satanas. Kaya mga doktrina sa reliyon nga nagtudlo again sa Torah, iya na ni Satanas. Og mingon pa gayon si Yeshua, maantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Elohim. Takda na mga membro, pati mga membro, antigo mosalikway. Magisgot og Shabbat, brad, wala na miya na, panahon na sa mga Israelita. Brad, kanang gidili nga pagkaon. Baboy, panahon na ng Israelita. Pwede na makaon ng tanan doon, gilimpyuhan na. Maantigo gayon mo sa likway, sa sugo, sa Elohim. Aron sundon ang walis pastor. Aron sundon ang doktrina sa ilang reliyon. Muna na Nya, bastan kag pangutana na mo, nganong ka ng ikapolo, panahon naman sa Israelita, sa daang tugon man na mabasa. Nganong inyo malagi ng gitudlo. Nganong inyo manggitudlo ang ikapolo. Nganong nangulikta mamog ikapolo. Sa itubag ninyo, mga gunggong. Ay, di brad, sekreto nas panalangin pagkagunggong. Tuy-tuy yung mga tuhan na. Ang ikapulo, daang tugon, pero mapuno man ang ilang bulsa, sekretos panalangin. Ang ikapulo na nasdaang tugon, pero sila may mabulahan nga mga pastor, sekretos panalangin. Sa pastor, ang pastor na dato, sekretos panalangin. Kaya ang pastor na dato, sa inyong ikapulo. Daan tugon unta na. Wa man lagi mo yung pastor nga panahon ra nas Israel, panahon ra nas mga Israelita. Balaod ra na ni Moises na ikapulo. Wa man lagi mosulting pastor ana. Mudagan magiging pastor kang Melkisedek. Unya, unsa may kalambagitan ni Melkisedek og ninyo sa inyong reliyon? Born again bas Melkisedek kay mudangop mong Melkisedek? Pentecostal bas Melkisedek kay mudangop mong Melkisedek? Kristiyanos batos Melkisedek kay mudangop mo ka Melkisedek? Dili. Wala mo'y relasyon. Wala mo'y koneksyon ka Melkisedek. Niya ang inyong gamiton. Kay mabusog ang inyong bulsa. Kay mapuno ang inyong bulsa. Pero sa pagbantay sa Shabbat, pagtuman sa Shabbat, o ang paglikay sa mga hugang pagkaon, kay di man mo anak makabenepisyo, inyo nang bawal. Wala na ninyo itudlo sa mga tao. Pagkatoy-toy. So anhitas ikaduha nga lakang sa paghinulsol. Hinulsuli ang imong gibuhat sa bugos nga kasing-kasing. Muna.
Ikaduha na nga lakang sa paghinulsula, hinulsuli ang imong gibuhat sa bug-os nga kasing-kasing. Dili sa baba nga paghinulsol, kundi sa buhat gayod, sa tupas kinasing-kasing gayod nga paghinulsol. Ha? Dili nang sa baba rataman. Hinulsuli ang inyong pagkasugarol. Mo na hinulsulan nimo sa imong kasing-kasing. Hinulsuli ang imong pagkasugarol. Hinulsuli ang imong pagkapalahubog. Ha? Hinulsuli na. Hinulsuli ang imong pagkababaero. Hinulsuli ang imong pagkakawatan. Pagkasalamangkiro. Pagkahinabako. Hinulsuli na. Pagkakusog mukaon sa baboy. Pagkahugawan. Hinulsuli na. O uban pang mga bisyo sa imong kinabuhi nga wala gitugot sa balaang kasulatan, hinulsuli ka na. Ha? Hinulsuli usab ang inyong pagkapanatiko diha sa inyong reliyon. Kay tungod sa inyong pagkapanatiko sa inyong reliyon, nasirad-an, nabutaan ang inyong mga mata. Nasirad-an ang inyong kasing-kasing nga di mo maka-absorb sa kamaturan nga inyong madungog. Kay nasubrahan mo sa kapanatiko. Ikatulong lakang sa paghinulsol, pagresolba sa dili sa pagbuhat ni ini pag-usab. Sa to pa isilsil sa imong unahuna. Isilsil sa imong unahuna nga dili na nimo usbon ang pagbuhat sa mga butang nga gidili sa Elohim. Mo nang pagresolba sa dili pagbuhat ni ini pag-usab. Ha? Isilsil gyud sa imong alimpatakan nga dili na nimo usbon ang pagbuhat sa mga butang nga gidili sa Elohim, ug isilsil sa imong unahuna nga ang mga sugo ug balaod sa Elohim nga kana maugayod ang importante nga ipatuman sa Elohim. Mao na ang ikaupat nga lakang sa paghinulsol, paglikay gikan sa pagbuhat niini sa sunod nga higayon nga ikaw moatubang sa parehas nga sitwasyon. Bantayan gid nimo kay magsubli ra bagyod ang dagan sa kinabuhi. Usay mabalik-balik ang dagan sa imong kinabuhi unya, matintal na sad ka sa pagpakasala, matintal na sad ka sa paglapas sa imong sugog bulaod. Muna nga paglikay gikan sa pagbuhat ni ini sa sunod nga higayon nga ikaw makatubang ini sa parehas nga sitwasyon. Usba ang imong lifestyle aron makalikay ka gikan sa mga butang nga gidili sa Elohim. Likay ang mga barkada kung sila maoy modaldal kanimo sa pagkamasinupakon sa mga sugo ug balaod sa Elohim. Pero kung ang imong mga barkada walay pakialam sa imong pagtuo, walay pakialam sa imong pagpangalagad, ayaw sila likay. Pero kung sila nahimong babag, nahimong modaldal kanimo sa pagkamasinupakon sa mga sugo ug balaod sa Elohim, likay na sila. I-focus ang imong kaugalingon sa pagtuman sa mga sugo ug balaod sa Elohim. Kana ang imong angay buhaton. Sa ato pa mga igsoon, dili bakuna ang solusyon, kundili ang paghinulsol di ay o ang pagtuman sa mga sugo ug balaod sa Elohim maoy solusyon. Kung imo tong buhaton ang paghinulsol, mo na siya solusyon nga ikaw dili matakboyan sa virus mga kaigsonan. Dili ka mamatay inikabot sa makatalagman kung imong tumanon ang solusyon nga mao ang paghinulsol o ang pagtuman, pagbalik sa sugog balaod sa Elohim nga imong gibiyaan. Dili bakuna ang solusyon. Salmo 119:21 atong basahon. Salmo 119:21 mga igsoon. Oh. Sige ingon dias bala ang kasulatan. Gibadlong mo ang mga mapahitason. Tinunglo kadtong wala magtuman sa imong mga sugo. Kita ninyo? Kanang bakuna mauna na ang tunglo para sa mga wala magtuman sa mga sugo ug balaod sa Elohim. Ha? Gibadlong sa Adonai ang mga mapahitason. Padad-ag COVID, padad-ag katalagman, mo ipagbadlong sa Adonai. Tinunglo katong wala magtuman sa imong mga sugo. Unya kumusta mga Kristiyanos, nagtuman mo sa mga sugo? Wala. Na-expire ba ang salmo? Tubaga ko ninyo mga pastor, kining salmo ba nga akong gibasa, na-expire na ba ni karon? Wala ba ni epekto karon o dili na ba ni matuman karon ang salmo? Ang libro sa salmo. Tubaga ko ninyo mga pastor,
Pero unsay gisulti ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, kung pabiyaan ba ang mga salmo, nagingon gani si Apostol Pablo diya, pag-awit kamo og mga salmo, mga espirituhanong alawiton, ipakanta magani ni Apostol Pablo, naana diri sa Kolosas mga igsoon, naana sa Episo tingalisad, og naana sa Pilipos. Si Apostol Pablo nag-awhag usab kanato mga kaigsunan, nga dili nato biyaan mga igsoon ang mga salmo. Gani nag-awhag siya kanato, ihatag na nako unya ninyo ang mga bersikulo ni ana sa Kolosas mga igsoon, o sa Pilipos ba na siya, nga pwede kung nakatudumdum ang bersikulo, pwede niyo i-chat ang bersikulo ni ana mga igsoon, i-comments ninyo diri ang bersikulo ng Kolosas kung naminaw mo, nga kanang giingon diya nga pag-awit kamo og mga espirituhanong mga awit, mga salmo. Gisgot ang Pablo ang mga salmo. Sa ato pa, wala mo expire ang salmo. Unsa gingon diri sa Salmo 119, tinunglo kadtong wala magtuman sa imong mga sugog balaod. Nya naday maluwas sa mga tinunglo. Ang mga tinunglo, ang ilang bahay maong linaw nga kalayo. Naanas Pinadiyag kapitulo 22 mga igsoon, ang mga tinunglo tuas gawas. Way maluwas sa mga tinunglo. Tinunglo ang dili magtuman sa masugog balaod. Kumusta ang imong reliyon? Mga born again, mga Pentecostal pastors, mga Baptist, Katoliko, nagtuman ba mo sugog balaod? Wala, 100% wala. Sa pagsimba lang ninyo sa adlong Domingo, usa na nakailhanan nga wa mo magtuman sa sugog balaod. Tinunglo mo tanan. Dili ako gasulting tinunglo, salmo ha. Ako po tanan, expire ba ning salmo? Wala ba ni epekto ang salmo? Di na ba di angeng sundot ang salmo? Anhi pa ta mga igsoon muna. 119 kapitulo 119 bersikulo 118. Unsay gisulti diri? 118. Ingon pa diri mga igsoon. Imong gisalikway ang tanan nga wala magtuman sa imong mga balaod. Kawang lamang ang ilang malimbungong mga laraw. Kawang lamang ang inyong mga laraw, mga pastor, mga Pentecostal, mga leader sa reliyon, ang inyong malimbungong laraw, pangabig kunog mga tao, pagpanangyaw kuno sa mga tao, pero ang tuyo, aron sa pagpangilad sa mga tao, aron sa paglimbong sa mga tao, aron sa pagpanapi sa mga tao, mo inyong tuyo. Kawang lamang ang inyong mga malimbungong laraw. Kawang lamang ang ilang mga laraw, kanang bakuna nga laraw, kawang lamang kana, makapatay kana sa katawhan, samas dingbak siya. Naglaraw sila sa dingbak siya. Wa kabalo ang mga inosenteng mga kabataan, nga inosenteng mga ginikanan, nga muna dahil na ang katapusan sa ilang mga anak. Nagpabakunas dingbak siya ang mga bata sa mga bata. Gipabakunahan sa mga ginikanan. Kay nagsalig lagi sa ilang mga maayong laraw. Gipatuo sa ilang mga laraw nga mga maayo. Approve lagi kuno sa FDA. Hala, dingbak siya diri. Dingbak siya dito. Pagkapila ka bulan nangamatay ang gipangbakunahan sa dingbak siya. Approve sa FDA dili. Approve sa FDA. Karon maingon sila, ay mo kahadlok aning bakuna, aning bakuna karon nga gikas China kay approve kinis FDA. Buang-buang na muna nga itong makadagkuan sa gobyerno nga hasta ng mga taga-media diya nga sigig endorso ni anang vaccine mga igsoon, ang bakuna, mga buang-buang kana nga mga tao. Wa maliksyon ba sa usa ka sayop, sa usa ka mali, wa maliksyon. Buang-buang na ay na-positive human bakunahin, na-positive. Wa gyud po makaamgo, buang-buang yun. Dapat angay na mo, oy,
bagong gibakunahan. Unya karon pag swab test na positive. Adi na kumutos ding baksa naunta pero unsay natabo? Wa gyapon ma-discourage nga naman buang-buang. Mga toy-toy nga mga klases tao, buang-buang ang atong katilingban karon. Munang wa tay laing saligan, ang pulong sa adunay ang atong saligan. Ayaw salig sa media, mga buang-buang na sige endorso anang bakuna, buang-buang ang mga tao. Nga naman, wa magtuo sa pulong sa adunay. Biblia ang atong saligan, pulong sa adunay ang atong saligan. Adto ta salig sa pulong sa adunay. Ha? Kaawang lamang ang ilang mga laraw. Kanang laraw nila ding baksya. So kaawang lagi na mga mater gyapon mo na. Pero ang paghinulsol, mao solusyon. Matud pas isigay atong gibasa, kung maghinulsol ang tao, mubiya siyang daotang buhat, maluwas siya, mabuhi siya. Ang sikretong mabuhi ka pag hinulsol. Ang sikretong maluwas ka pag hinulsol. Biyay ang imong pagkamasinupakon sa sugog balaod sa adunay. Biyay ang pagsupak sa iyang tura. Balik sa pagtuman sa tura. Balik pagtuman sa Syabat. Balik sa paglikay sa hugaw mga pagkaon. Kaya mo na yung sikreto, maluwas ka, mabuhi ka. Pero magpagbakuna ka, patay kang bata ka. Oh? Imong gisalikway, matod pa diris versikulo 118, imong gisalikway, ang tanan nga wala magtuman sa imong mga balaod. Tanan gani, gisalikway, ang tanan nga wala magtuman, general yun, ang tanang Kristiyanos. Gisalikway kinas adunay, walay Kristiyanos nga iyas adunay. Gikan sa Katoliko ngadto sa mga born again, di na iyas adunay. Kay di na iyas adunay kay gisalikway lagi na. Ngano man gisalikay kay wala magtuman sa sugog balaod. Ang tanang Kristiyanos walay usa ni ana nga iya sa Elohim. Iya nang Satanas tanan. Iya na sa anti-Masyak, anti-Torah. Ha? Iya na sa mga against sa Torah. Anti-Elohim kanang mga tawhana. Kanang reliyon sa mga Kristiyanos. Kaklaro na imong gisalikway ang tanan. Tanan ha? Tanan. Wala exempted sa tanan nga wala magtuman sa mga sugog balaod sa Elohim. Gisalikway ka na sa Elohim. Unya, maluwas ka kung nakas born again? Maluwas ka kung nakas Pentecostal? Maluwas ka kung nakas Miracle Crusade? Nagtuo ka? Unahuna ran yun na do. Maluwas ka kung baptist ka? Nagtuo ka kang Kristo? Luwas ka? Unahuna ran mo na do. Biblia gasultiyo, nagtug-anas kamaturan ang 1:118 sa Salmo 119 nga gisalikway sa Elohim ang tanan nga wala magtuman sa iyang mga balaod. Salikway gani, di na luwason. Ha? Gisalikway niya maluwas, gisalikway niya luwason. Imposible na. Dili bakak ang Biblia. Ang imong hunahuna, muray naglimbong nimo kung imo gyapong tuuhan sa imong kaugalingon ron, imo gyapong ipugos sa pagpatuo sa imong kaugalingon nga maluwas kapag abot sa adlaw kay born again ka. Imong giilad imong kaugalingon, ipugos gyapon nimo sa pagpatuo sa imong kaugalingon, maluwas ka kay katulok ka mosimba sa usa ka semana. Maluwas ka kay choir member ka, maluwas ka kay preacher ka. Pero naa kas reliyon nga gisalikway sa Elohim, naakas katawhan nga gisalikway sa Elohim kay wa mo magtuman sa sugog balaod. Imo rang giilad imong kaugalingon kung imong pugson sa pagtuo ang imong kaugalingon maluwas ka ini kabot sa adlaw. Bisan naa ka ni anang imong reliyon. Mga igsoon, ako dili ko tipo sa tao nga magpailad. Once makadiscover ko sa kamaturan, bukhon ko ang akong mga mata, himuon ko ang final desisyon sa akong kinabuhi. Once madiskubrihan ko ang kamaturan, ingon ana nga akong baruganan mga igsoon, puti-puti, itom-itom. Sayod ang taga-miracle niya na sa akong baruganan og prinsipyo. Mao gina akong prinsipyo sa una, unsay puti-puti, unsay itom-itom. Unsay nasulat sa Biblia, maunay kamaturan, di na pwedeng tuison. Mauna ang akong prinsipyo, maunay akong baruganan. Busa kung ako pa ninyo, usba ang imong hunahuna. Kung magdahom-dahom kang maluwas ka, pero naakas imong reliyon, patay kang kabawa ka, di ka maluwas. Klaro kayo ang Biblia. Gisalikway ang tanan nga wa magtuman, unya magdahom kang maluwas ka. Sa pagi, madala nimo bayad ang Elohim sa imong kwarta? Madala nimo ulog-ulog ang Elohim sa imong pagdaigdaig, magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Maulog-ulogan nimong Elohim na.
Oy, hunong na mo sigig daig sa Elohim. Usba, paningkamuting ang Elohim mo'y mudaig nimo. Ang Elohim mudaig nimo nga kini ang akong anak. Kada ba? Sige na kagdaig-daig Elohim, ang Elohim nang yamiin nimo kay supakan ka sugog balaod. Baaba ninyo kusog maghaleluya, praise the Lord, pero supakan sa sugog balaod kapang yamiin ang Elohim kaninyo. Hagbay ra mong gisalikway sa Elohim. Anhit ta sunod nga bersikulo. Salmo 155 sa maog yapon nga chapter 119. Unsay giingon diya Salmo 155, dili maluwas ang mga dautan kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Tiyaw mo na. Unsay tawag sa wa magtuman sa balaod? Dautan. Ang wa magtuman sa balaod gitawag nga dautan. Maluwas ba ang dautan? Dili maluwas ang dautan. Kay wala magtuman sa mga sugog balaod. Mo na ang mga Kristiyanos, di mo maluwas. Dili si Gideon ang naghukom ninyo. Ang Biblia ang gahukom, dili ako. Ang kadaot ninyo, kay ako inyong pasangin lang, ako'y gahukom. Ako inyong pasangin lang, gihukman ta mo. Mo na mga suko mo na ako, kay manghukom ko ninyo. Biblia nga akong gibasa, Biblia ang naghukom ninyo, dili ako. Igor na ako gisulti ang gisulti sa Biblia. Gipasabot ang gisulti sa Biblia. Gipatinaw ang gisulti sa Biblia kay mga bugo mo. Nagsige mo sunod sa inyong reliyon nga di makaluwas ninyo, undangin na. Unong-unong mo sa inyong reliyon nga di naman na makatabang ninyo, kamuray gipanapi diya tapos magpakamatay pa kadya. Magpakabuang pakas pagsunod-sunod niya. Bugo kang klases tao. Buang-buang ka. Buang-buang ka klases tao. Klaro kay gisulti sa Biblia. Ngagingan lagdautan ang wa magtuman sa sugog balaod. Imbestiga dahil kini among simbahan. Kini among reliyon. Nagtuman ba sugog balaod? Ganong Domingo among simba. Wa may magtuman sa sugog balaod. Nganong mukha mig baboy? Wa may magtuman sa sugog balaod. Nganong wa may magpista sa mga pista sa Biblia? Sa pista sa Ginoo, awa may magtuman sa sugog balaod. Buang-buang dautan mi. Dapat mo na imong konklusyon. Makasabot ka nga buang-buang ka ng inyong reliyon. Dautan ka ng inyong reliyon. Kaya wa magtuman sa sugog balaod. Tapos, ako'y inyong kasukan sa ako mo masuko. Kanang Biblia, may kasuk Laksian ang imong bersikulo diya sa imong Biblia. Laksian ang Salmo na naas imong Biblia. Ay, nagbasahan na. Muna na angay mong magmata. Ako inyong kasukan Biblia may nagsulti. Dili maluwas. Klaro kayo, dili maluwas ang mga dautan. Yan, magdaho mo kaluwasan, magdaho mo rapture. Pagkaluoy biyan ninyo, magdaho mo rapture. Pagkaluoyan ninyo ginoon mga igsoon. Kamo mga Kristiyanos, ako nahigugma ko ninyo. Ako giprangkahan ta mog sulti kay nahigugma ko ninyo. Gikan ko sa Kristiyanos. Pentecostal ko, Assemblies of God ko na tao. Gikan ko Assemblies of God. First Assemblies of God. Mga igsoon. Diha ko nahimugso sa First Assemblies of God. Nagmata ko nga Pentecostal. Nagtubo ko nga Pentecostal. Munang nahigugma ko sa mga Pentecostal. Nahigugma ko sa mga Kristiyanos. Munang gusto nako nga maluwas nako ang ako mga isig ka Pentecostal sa unang panahon. Madala nako sila balik sa kamaturan, balik sa tura sa Elohim. Kay gusto kong maluwas sila. Nahigugma ko ninyo. Og maunay ekspresyon sa akong gugma. Ang ekspresyon sa akong gugma mao sultihan ta mo sa way lipod-lipod, puti-puti, itom-itom. Ekspresyon na sa akong gugma kaninyo. Apan kamo masuko kan ako, wa mo'y gugma nako, wa mo'y gugma sa kamaturan. Wa mo mahigugma sa Elohim, wa mo mahigugma sa pulong sa balaang kasulatan. Apan ako nahigugma kaninyo. 165 nga bersikulo. Dito 165. Malinawon kayo ang nagmahal sa imong balaod, walay makapukan kanila. Pagkanindot mga igsoon. Pagkanindot kayo, malinawon kayo ang nagmahal sa imong balaod, walay makapukan kanila. Dili ka mapukan sa mga katalagman. Dili ka mapukan sa mga bakuna. Dili ka mapukan sa mga virus. Unsa man nga katalagman nga moabot sa kalibutan kay nagmahal ka man sa imong sa balaod, sa tura sa Adonai. Malinawon kayo ang nagmahal sa imong tura, walay makapukan kanila. Sa tanan nga nagmahal sa sugo ug balaod sa Elohim,
walay makapukan kanila. Sa ato pa, luwas sila sa kanunay. Luwas sa kanunay ang tanan nga nagtuman sa sugog balaod sa Elohim. Ang tanan nga nagmahal sa Torah, luwas sa kanunay. Walay makapukan kanila. Timan imang igsoon, patay gyud ang wala magtuman sa sugog balaod. Dili maluwas. Sumala pa sa versikulo 155. Dili maluwas ang mga dautan, kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Disgrasya ang tanang mga reliyon. Disgrasya ang tanang mga Kristiyanos. Way maluwas ninyo do, bisan usa. Unang, ikaw nga naminaw, luwas ang imong kaugalingon. Paniguros imong kaugalingon. Be wise like a serpent. Paniguros imong kaugalingon. Ayaw kumpiyansa do. Ayaw kumpiyansa. Ayaw pat ulog-ulog sa inyong pastor. Hunong na. Undangan na ang imong pagsigig pag ulog-ulog sa imong pastor. Kamo mga preacher nga naminaw sa nako, hundangan na ang sigig niyo pag ulog-ulog sa mga membro ninyo. Aron mo makasapi ngadto nila. Iya ang kaluwasan paningkamot do. Desisyon ni. Himo ang final decision para sa imong kaugalingong kalag, para sa imong kaugalingong kaluwasan. Kay ang nakataya mao ang imong kaugalingong kalag, dili ang ilaha. Ano mang agad man ka sa ila? Unya ra ka mo balik sa Torah kung ang inyong pastor mo balik sa Torah? Ha, maingon ka, unya ra ko mo kuyog sa Torah kung among pastor magbalik sa Torah? Basig iwalin na sa among mga preacher nga ang Torah sundon gyud, kinabuhi gyud, i-apply ako sundon na pug ana. Oy. Paghimog-imong desisyon do. Ayaw agad-agad. Ayaw pag-agad-agad sa imong mga kauban. Ayaw pag-agad-agad sa imong mga pastor. Desisyon ni sa imong kaugalingon. Kay imong kaugalingon kalag ang nakataya. Nahigugma ko ninyo. Nahigugma ko ninyo. So, we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga laga diha sa Dunay, Matef Gedeon Silva, magaingon kaninyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman nini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom, maayong gabi. Taas-taas Ginoon.